akong ganahan jud gaw. Kani Mag-shopping mingaw. ba? Mingaw kayo diri. Ay, siyata, siyata gaw. Kani tagayi ko bi. Ano Ano ka na? kayo? Sa uy, sobraan naman gaw. Ganahan mo ni akong ganahan puno-puno. Kana wala ko ganahan mo balibad ba? Unya. Ah, good shit you guys forever Shit, gaw. Oy. oy. Ako wala po na ikaw ah. Di gaw kay Di ka may good shit kay gaw no gaw. Ah, di ka may Good shit kay lang miaw eh. Pero ningaw mo kay ning duwa ra ta gaw. Uy, basig na napakay ma-recruit ra gaw. Bitaw no? Laaya pala ning duwa ra ta. Oy, bro, hinuon goods nung kayo kay duwa ra ta magpulihan na isa kuan ba. Ay, ane na lang gaw. Tawagan ako to kong amigo eh. May pa tawagi to gaw. Kontakon Para ako lingaw to. kay ba? Tawagi, tawagi, tawagi gaw. Padalon siguro ako tong chika no para mo bibo puta gamay ba. Puti gamay mo, may pinakawalo, bro. Bro, Nga sa chika, oh. Way chika. Puti gamay si tawagi na ina pagdugay-dugay gaw. Tawagan sa nakuib. Lo. Gaw, aman ka. Bakante ka karon? Kanda, good shit. Shot na ba shot? Adto diri ba? Diri agud sa bahay ni Mang Paploy ba? Naunsa lang ka. Oy! Na gaw, good shit. Dala na to ba? Oh, sige. Pagdalag chika ha. Kanang good shit ha. Wala. Wala, okay na. Oh, sige sige, pagdali ha. Oh, wala na. Padong na to. Padong na to kay gipalong na. Padong na. Dali na dire, shot na imuha na ni, imuha na ni. Shot na imuha na. tabi. Gaw! Putik kamay ang gawin ang iyong mga chika, oy! Mga shatter. Unsa na unsa man po pangawa mo diha palingkuran ako mga Ay, chika. naunsa naman tao. Mamiyang bibiyang lingkod mo pala. Walupan Gaw Jo, mga, ati mana na ato mga chika diha. Gaw Jo. walupan mga chika ni mo gaw, oy! Siyempre na unsa naman tao. Nilibaan naman tao. Eh. Ako, ay. Shot sa oh! Shot sa ako man ritso bay. Ikaw diretso, kay siyempre bago makangabot. Ang sa! Kanang ganahan na to bala. Oh! Good shit! Good shit kay bay sama sa mga chika na modala bay. Paita mo ning wala kay bangko, oy! Dire dire, tao lingkod na. Jong, lingkod na dra, Jong. Ay, mga apiki man. Abi man ako kiki. Kikik na. Ay, kamala ko din ha. Uy, chiko ako diri, be. Ay, kamala ko. Pangita gwapo. Hubugon ra nato na sila. Wa na. Pre! Let's go bay nga. Mao man ning biktima sa ako to ni Agi bay. Mo ni nibuga sa mga ba, mo ning rason nga si Marky karon wala diri ah. Di pa maulan pa manggud to. Magamping jud mo bay, kay mutira nag malalaki babae, walang gipatawad na. Wala ko ano. Ibu. Wala ko ito ako ana. Ay, dili ay. Wala ang Go! Gawa, di ba tayo na? Supa! Sa agri! Supa gaw. Ta jojo diri na kada pawa no. Tama ka diri. Gawa! Hey, go. Uy! Musta? Pre, gusto nga pre kay. Sige, sige, sige lang, sige lang. Lingkod na ako to tanan. Lada, Jo! Good shit. Ito ba yung shot ya? Alay diri, dali diri, alay diri, alay diri. Awa diya, awa diya. Ako Ayaw diya. Dire na ako. Tanggaw, tanggaw. Dito dito ah. Awa ni mataan ni. Dire na ako, dire na ako. Uy, dili ra. Sige na. Ay, dali, dali, dali. Lingkod, lingkod diya, lingkod. Oh, shit, kaya ni. Ayun, pre. Ano? Testing ni gunit balda karon. Atong shot para ganado. Apas, apas. Dati basta dala ra na sa kauhaw ba? Kamuha na. Kaya ah. Piyok na sa. Piyok na. Usba na, usba, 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 usba. Piyok na. Go, Piyok si paon di ka. Usbi, usbi, usbi. Usbi, gaw. Kaya nakamatay na lami, wala mi suot sa nina. Nagduda ko si Moato sa una ba? Mabigil ay. Ayan ninyo ana abo ko. Lola lo. Lolo, lolo. Ay, Ay, joke kay lalaki man gyud ni Jong. Lalaki, lalaki, Jong. Basig na malik matar ka to na. Gani, dala ra tingali sa kahubog. Oh, dala ra to sa kahubog. Kasi nagbukas yun eh, may nagbukas eh. Dito mo may gusto sa mga babae, mga bad boy. Bad boy. Tikamay. May why ko diri ron. Ayaw, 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 pre. Wild, wild. Ayaw, pugi na. Shot, shot. Ato diri. Pre, Shot ra. pre, saban. Tinuod to ni Aging ang katong nangahubog ta ba nga na malagi ni pikpik sa kulubot pre. Kinsa ka na unahon diri ko? Kinsa kay Dax diri? Kinsa si Marjo? Wow. Buga! Ikaw to si Marquito. Allah, kaliha. Kamay! Bro, ikaw to ba dudar ba kay ko si mo ato? Pangahon ni karon. Tayo kasama dyan mga babae, baula kayo. Gipikpik ang lubot gaw. Uy, panapak pa, pinana pa daw. Ay, basig, basig nagdamgo ra niya ako. Si Marquito. Na. Sangin na pa si Marquito. Bayot na sa Marki. Di pa maulan Marquito kop. Bayot man na. Kay Chick boy matatanan dire. Chick boy. Chick boy. Chick boy. Go kita tawan. Mo ni lagay mo chick boy. Chick boy mga ta. Chick boy ay buwang. Di ko. Ayun na pagduda jo. Wala, Ayun buwang. na mo, bisig dami ko to. Hubog ra, hubog. Sobraan Sa ato na ko ni. Oh, sige na, be. Sa na, be. Kinindo masakit, masangit sa kuha. Ala, yan, sige na, be. Pasig No na, choice be. pa eh. Kamo nga PK man mo ako may makatisoy dire. Nalagaw, buga na lang. Shot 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 oh. Buga jud gaw paliw Shot shot. Ano, hubog ra, hubog ra. Lami kay ni. Oy. Mao na sinala ko si Mo. Isa. Kana pa siya. Isa. Mata laki mata duwaon na to. Kana. Double kill. Kana. Paka-paka oy. Chat ako ni para ni sa imuha ha. Oy, kabante ko ninyo, wapo mo ni shot ha. Bayot pa nila magpaspas, kana magpaspas, bayot na na. Shot gaw, gaw, kasi gaw. Bad boy tatanan dire, bad boy. Oh. Kasi gaw, kasi. Nalipong na ko eh. Sami siya. Shot, shot gaw. Wala may, oh, uy. Kasi pwede ta mag-isa car. Ah, may car? Pwede ta magtambay. Mr. Lim, Marjo ka mo na lang ani be. Kami be, kami be, kami. Oh, dili sa auto sa auto kami. Sa iya mo di apiki. Di okay ra nagmala, mabutisan mo pangit okay ra. Wait na gaw. Stop. Ako ko pag ikaw sa ganiya na na pre, mabuga na sa undo pre ba. Ako Dili sa dili pwede apiki. Marjo. Marjo tabang. Ano to? Lamyan. Load mo, load mo. Tay grabe uyog-uyog kasi kinano, grabe gipaspasan sa ino, pasturuan ba? Kusog mo galing taon na. Grabe sa sakyanan ba? Uyog kayo ba? Oh? Duwa ka chika. Sa may di uyog na gaw nga. Duwa maga chika yang gidala. Kani. Ang bili boy. Abi na ubayo to pre. Abi pud na ako kay gi slap by ass nung ka ato. Gani pero basig ginato ra jud siya. Wa pa ko siguro og siya to. Basig friendly na ko kay to. Amo nagduda to gaw pag-ungkas to ko. Ah wala mo bud. Ay nagduda ko gamay ato pero karon awa. Uy, Chikaw tanawa, oh, nakatanggal ng mga bolt ano. Uyog ko. Tawag ka ba?